Ang gihulagway sa unang pagbasa mao ang mga gingharian sa kalibutan niya niabot gyud nga nibarog ang usa ka gingharian nga midugmok sa tanang gingharian. Si Nabucodonosor mao ni siya'y simbolo sa mga hari sa kalibutan, kini mga presidente, prime minister, or mga leaders, world leaders. Og si Kristo mao ang katapusang gingharian nga mo'y mulumpag sa tanang gingharian. Lingiyay mong tupad na gusto kang masakop sa gingharian ni Kristo. Gusto mo? Kay ganahan ra ba kay ta nga masakop sa gingharian sa kalibutan kanang naay plata, bulawan, puthaw, di ba? Mao man itong gusto. Unsa man ang plata, bulawan, kwarta, ang gingharian kwarta. Pero ang mudugmo kuno aning tanan katurag yung dako kayong bato nga giligid ginamit dili kamot sa tao. Pasabot ang gahom sa Dios muwagtang gid aning tanan, apil na nang imong tupad mawara na. Kanay imong tupad naa manay bulawan, nasad nay plata, nasad nay puthaw kay ang ila dayong balay puthaw na. Pero na mawara na. Labi nagmahitabo na ning mga makililisa nga linog. So, lusno ginatanan. Punan pas baha, ikalusno, pinisingas baha, missing day. Saman, gusto na mo moabot na to ang bato? Ayaw usa. Nahitabo na ay, niabot na. 2,000 years na karong 2020 karon sakto ba di uno mo 2,000 years na gani sukad pagkamatay niya karong 2033 magsaulog na tag jubilee sa pagkamatay, pagkabanhaw o pagsaka sa langit ni Jesus, the fulfillment of the work of salvation. 33 man to natuman niya tanan nahuman. Di karong 2023 nanatay jubilee year, great jubilee year. Ngunang doon natay mga tima-tima karong tuiga unsa kay tima kay 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Nubina yun. 9 years. Di lang ato lang i-announce. Nalimot ko, i-announce na matutong Bishop Abit nga kanilaging bugo lagi ta. Ako lang itong reviewon, akong kuhan dito, itong kopya. Nanani mga tima kada karon sugod karon hangtod sa 33 natong isaulog ato lang niya nang IT ato din ang i-search unya atong i-print dinhi dakoon nato butang nato diri ay year 25 year 26 ana ha basig malimot nga sa kuan kay malimtanon ra ba kay ko at least magiyahan ta nga magsubay gid ay ta sa planos Ginoo. Nana ang iyang gingharian mga igsoon o kaning maong gingharian dili matapos. Diri sa atong ebanghelyo ang templo nga nindot kaayo sa makaron ay daghan kayong templo mga lumpag gid sila. Kanang ato dihang Buta Pumero nindot na siya tanawon usahay mo ilog na sa beauty aning atong tinuod nga simbahan mura man og kana mo simbahan no. Pero gasigi nagpaka-paka kana mahulgan ta nang sindo na mga putoli og diha unsa man ato nila tingali ng tangtango no
Niya tanaw sa nakos mga puthaw gipang taya. Pastilan o mga laksi na niya mahulgan ang nagkot niya magsigsinog-sinog kalit lagaan ng puthaw to. Patay ka perting taasa na na kinsa man say nagtukod ana ang ana. Totong pananghiran kay peligro gyud labi na karon nga sige hangin-hangin paka-paka moron tag malisang na ugma ato na nang tangtang. Ato mga ganing gitangtang atong mga kuan diha sa tawag na kanang 10 malaksi unya kana malaksi na diha kuan diha na sin baya na kanang iyang gater nya siging ana-ana di makuan mo na madugay gisi ba ika sunod ana mahug lupad-lupad po hait na kayo bugat pa gyud nya patintaasa hazard yun. Muna, kining hinimo sa tao, mabot yung panahon na mahimong hazard. Planang maghimo tag flood control. Hazard sa Dinoon. Imbis flood control, lunok na nooy gawas. Kay hinimo manggod sa tao. Mga balay, datugan kas mga simintong imong gihimo, kay paglinog, nalusno man. Imo man tong hinimo, moro sa na imo patay nimo. Ang nindot ka ng hinimo Diyos Ginoo. Ato bang kaning atimanon ang hinimos Ginoo. Sama pananglitan sa gugma. Sama sa kanay mong tupad, kanang tao. Atiman na. Kaning mga bukid, mga kalasangan. Atong atimanon. Sapa. Kanang mga sapa. Atimanon na to, dili na to hugaw-hugawan. Bitang dito ko sa Katikong gahapon, akong celebration sa akong birthday ga kuan man ta nagmisa og naghatag og mga ayuda ngadto sa upat ka lugar sa Buluang, dinhi Magay, diha sa Giwanon og dito sa Katikong, katapusan dito sa Katikong. Dito mis ilang gym nga naagi dapli sapa nako nanaraba sa baha nga dako. Basig ka mong nanimba ron dinhi, usa ninyo, mamising na sad. Simba ko taon pa din. Di na sila gusto Daghan kayo nga ano dito. Na. Nya akong ipangutana sila, kamo man ginagpuyo dire, wa ninyo ilabay ang inyong mga hugaw sa baboy, hugaw sa inyong septic tank, inyong mga hinugas, mga basura, wa ninyo gilabay sa sapa. Ngadto gyud padong pader nako inyong giguba ang sapa tinaw ra ba kay na limpyo man na pagpadagan sa Ginoo ana nya atong gihugaw-hugawan ni bawas nung sapa gilimpyuhan niya isa karon pader pati yung limpyuhas among sapa nako limpyo gina kay gipatay mas baha ang tanan nga inyong gibutang dapli sapa pero mubalik na sad inyo na sa nang hugaw-hugawan kana bang waktay pag-atiman sa hinimos Ginoo. Ang hinimos Ginoo tubig. Limpyo ang tubig. Atong atimanon, atong limpyuhan. Maningkamo ta. Gamisa sa kong kapilya gahapon. Baho kayo ang ilang pigiri. Sakit atong ilong. Ningon ko nganong nanimaho maron. Inaamang ko'y pigiri dool pa dir. Nako di na pwede og kuhaon ng baho, mahimo raman gina, unsao man. Paghimog septic tank. Septic tank kunya limpyuhi kanunay ng ads baboy nya adto mohog sa septic tank. Wa man ay baho kayo, nay gamay ra gyud kayo. Dili ba mo disturbo sa silingan. Gasto na kay padiri maghimog septic tank, ipabaha lang na diha, ana papadong adto sa pasapa, diretso ngadto sa pa. Perting hugawa sapa. Ingon ana ta kaabusado. Di ba? Unya og ang kamot sa Ginoo mo hatag nag silot sama anang mga bukid wa nay kahoy. Namatod pa gani Eros Balita ang Sierra Madre Mountain mao maginay kusog ayong mo dipinsa og kaning ubang mga bukid mo dipinsa ang bagyo ikaigo diha mo hinay kuno basta daghang kahoy
Mabungkag man na siya, makuha ang kusog, naupaw naman kuno ang mga bukid. Wa na'y depensa. Musamot pag gani kakusog Ginoong bagyo, kay mudapyas naman. Ay man tong daghag kahoy mo na ang Japan, ang katong naigo sa tsunami, ilang gibutang dako nga tsunami wall, 40 pag yung lapara sa forest dagko mga kahoy ilang ipangtanom. Aron nga kung mohapak og balik ang tubig og mabungkag man tong ilang hinimo nga tsunami wall, at least napay mga dagkong kahoy pila na ka kilometro nga agian sa tubig. Igo tong mo sango-sango sa tubig. Ila na nang gipangandaman daan tungod kay ang ilang mga leaders naghuna-huna man sa kaayuhan sa katawhan. Katong rally ni atong the other Sunday, niepekto baya o nalipay ko kay dunay positive response ang atong presidente. Una, kay ang gipangayo ato transparency man, accountability and justice. Karon pila na kahigayon na social media, si President Bongbong Marcos mao na gyud mosulti, magpa-press conference siya dagi mosulti, dili na kadto si Claire Castro na magsigig tabi on behalf niya. Karon siya na gyud mosulti, ni atubang gid siya. O di ba nindot niya siya mo report unsay nahitabo na ron, unsay ilang gipangbuhat. Congratulations Mr. President, kay mo atubang na gyud kas media na kanang ikaw gyud ba. Unya naghimo pa gyud siya karon og gitawag og transparency portal anang maka-access ang tanang tao sa Pilipinas sa ilang mga programa, sa ilang mga project sa gobyerno, labi na gis DPWH, gitawag na og transparency portal. Congratulations sa INC o katong ubang mga KOGC ba to, GIL o uban pang mga sektor nga nagdungan og rally kay niepekto gyud nakatandog sa atong mga leaders. O mao ni atong gipangita nga ang ato untang mga leaders maminaw unsay gikinahanglas mga tao, dili kay magsigilag paminaw sa ilang grupo. Wa naman say mapaminaw karon si Bongbong Marcos kay si Saldico ni against na niya, sila man ay barkada sa una for 3 years. Si Speaker Romualdez murag na nasay gamay depekto nila kay iya namang gipailag kaso, usa na mas mga gikasuhan. Nya ang iya sang igsuon si Aimee, murag sa sila nagkontra nagkontra karon kay gibulgar mang Aimee sad ang iyang accusation nga mao na do na siya problema. Iya sang gibawsan kanang akong igsuon problema sad miana. Pero at least personal na siyang nisulti, dili pinaagi og kaning kuan mo na transparency. Og magkagubot man pananglitan basta gikas iyang baba. Dili gikan anang mga speakers niya nga matod pas presidente, ang presidente magduda na lang noon ta nga sa presidente pabagyo gani karon siya na gyud. Hinoon dili kayo nindot paminahon pero sigig pangulipas og tinuod ba nakasad basig sakto sa nayang gisulti pero at least naa ka transparent. Atong i-preserve ang atong relationship using transparency. Muna dinis atong parokya, ako ginanggi himong guiding principles ang trust Cebu. Ang sa to ng T sa trust, transparency, niya ang R, religiosity, ang U, unity, ang S, service, ang T, technology. Uy, ito na ditay TV sa gawas. Kabantay mo? Oh, niya ang Cebu, clean, economizing, beautiful, useful. Kanilang basic kaayo nga mga guide. Ug ato ning matuman, dako-dako na gining ikatampo para sa kaayuhan sa atong katilingban ug atong ma-preserve ug ma-improve ang gihatag sa Ginoo nato
nga mga grasya nga dili hinimo sa atong mga kamot sama ng tubig, kaning yuta, tanom, bukid, sapa, dagat, hangin, dili man ni hinimos kamot sa tao. Ato ning atimanon, gamiton, atimanon, palambuon pagyod. Muna hinaut unta, padayon tagpalit og slots, kay diha ra gyud sa atong slots nga mahimutang duol-duol sa usag-usa. Matuman ang atong Trust Cebu. So mao na ni Roy atong salamat sa akong birthday gahapon kay padayon og palit og slot. Ang atong Grace niabot nag 91,239 ang atong halin. Nya na pay 608,761 ka slots na available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,271 na sad ang atong nadawat. Ang PPSC para sa ato din mga proyekto 65,659 na ang atong halin, na pay 34,341 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 175 na sad ang atong nadawat. Unya naasad tay DPR para atong gamiton itukod og mga balay. 13,287 na ang atong natigom. Siguro na gining makaabot og mga 20 ka balay ang atong mahimo ani. Nya sa ako sa inyong greeting sa birthday as of yesterday, ato paning pun-an karon kay basig na patoy mga gipanghatag. Niabot nag 824 ang nag-greet nako. Nya 84 niini challenge katong 6,200. Atong pakpakan ang namalit na tog slots. Unsa na maroy atong fokusan, mag-focus taron sa pagbaligya o pagpalit sa ticket sa sweet notes. Ug di mo kapalit anang gold nga tag 3,000, ari mo silver tag 2,000. Ug di sad mo ka-afford, ari mo bronze tag 1,000. Ug di pa gyud makaya, ari sa general admission 300. Bisan asa ani makatabang sa atong parokya. Kaya nga naman, ato man ang gamiton og naatay proceeds para sa pagpalambo gyapon sa ato dinhing simbahan o simbahanan. Hinaut unta karong December 14 maghugop ta dinhi mga parishioners online o territorial. Mao nay atong Christmas gathering, mao lang sa nay atong Christmas party in a form of concert onya at the same time fundraising. Ang pinaka-importante dinhi ang fundraising o ang atong gathering. Let us enjoy but in a prayerful and united way. Mag-unite ta. Salamat kay daan ha. Pamaligya gyud og maayo. Panabi og maayo ha. Dinhi sa ato mga silingan sobra biya ta dinhi sa 60,000 ka tawo sa tibuok kuan kaning Compostela. So panabi haron manganhi gyud. Masud ra gyud ta diri magbarog way lihok-lihok na. Sige manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan.